Opisyal ng Giablihan sa Tagum City, Davao del Norte ang Musikahan Festival 2026 sa City Hall Atrium Lunes sa gabi. Ang grand opening giduyugan sa daghang Tagumenyo. Mabulukon ug makalingaw kini nga panagtigom sa musika, kultura ug panagiusa. Nahugyaw ang tibok atrium tungod sa gipakita nga klase-klaseng pasundayag sa mga performers gikan sa nagkadiyang lugar sa Mindanao ug sa tibok nasud nga nagpasigarbo sa ilang talento ug kahawod sa musika ug entablado. Ang Musikahan Festival dili lang usa ka selebrasyon sa kalingawan apan usasab kapag pasidungog sa kultura ug lokal nga musika. Pinaagin ini mapaligo ng panaghiusa sa komunidad ug mahatagan og higayon ang mga lokal nga talento nga mas mailhan ug masuportahan. Klase-klaseng aktibidad ang giandam sa lokal nga gobyerno alang sa usa ka semana nga musikahan sa Tagum. Busa gyawhag ang publiko nga makigduyog ug makisadya sa nasugutang selebrasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.